Maudi ay din kasadaha nga gihatag ni Carlo Nograles. Daghang kay salamat sir Carlo Nograles. Saludar ko sa imo sir nga naghatag ka sa mog kalsada diring dapita. Nograles guys bisag wa sa kadaog pero naghatag si Carlo Nograles ni ining maon dalana guys. Dako mi og utang kabuton ni Carlo Nograles ni ining dalana. Nindot kayo ang gihatag ni Carlo Nograles. Nagka-benepisyo gid mi ani. Magiagian namo ni di namo ni kalimtan hantod sa matiguang mi samtang magalungtad paning dalana guys. Og pasalamatan sa namo mga dato sa lumad ring dapita ug ang puro reader nga napagtugot ni ring dapita sa pagtabang sayang nga wala gyud siya makadaog si Carlo Nograles. Wala pa gani siya makalingkod pagka mayor unta naghatag na siya og kalsada ni ining dapita sa among sityo. Dako kayo og ikatabang ni kanamo kadtong wala pa gihatag ni Carlo Nograles ni perting lapuka ning maong dalana. Pusa karon daghan nagpasalamat ni ining maong dalana sa gihatag ni Carlo Nograles. Mabuhay ka Carlo Nograles. Di gidi siya mawa hantod kining kalsadaha magalungtad pa. Mga po na lang miani o mawa na lang mianing kalibutan na pero kining kalsadaha magpabili ni hangtod sa hangtod mga idol. Hinunduman nato nga kining kalsadaha kung wala gihatag ni Carlo Nograles nagpabilin lapok ni kaniadto ang mga kining mga estudyante nga moagi diri magkalapok ang ilang sapatos ug ilang tiil. Mao ni nga atong hinuklugan nga kining gihatag sa tua grasya ni Carlo Nograles ug gipaagi ni Carlo Nograles. Mabuhay ka Carlo Nograles. Proud ka namo diri sa among kalsada kay imo ming gitagaan ni ining maong kalsada. O hangtod ni siya mga po na lang mi mahanaw na lang mi pero kining kalsada ug magpasalamat pud ko ni Jiri Pili sa nagpaluap ni ining maong kalsadaha. Dako sa ikatabang si Jiri Pili ni ining kalsadaha kay siya ay nagpaluap ani ug pagpasa ni Carlo Nograles ug naapurbahan ni Carlo Nograles mo ning gitagaan mi aning maong kalsada. Ug daghan salamat Jiri Pili sa imong gihatag diri sa amua ning maong kalsada ug dako kay ikatabang ni sa amua Jiri Pili nga nagkuan ani nagpaluap ni imo ning kalsadaha. Mabuhay si Jiri Pili nga maoy nagtabang sa amua diri. Kung wala po sab si Jiri Pili nagtabang sa amua diri kining kalsadaha pod wala pod ni karon. Busa nga dako kayo kog pasalamat sa iya ha sa pagtabang sa amua diri. Mauni nga naabot ning maong mga simento materialis diri ug dako kay ikatabang sa mga tao nga lumulupyo ni ining dapita. Ug busa nga kini dako ning ikatabang ug pasalamatan nato ang Ginoo nga mao kini ang panalangin nga gihatag sa mga